Anong abe? Story is at first wala gid ko kabulon sa gid ang abe. I-suggest lang siya sa ako ang kanina lang i-take nga course kay akong gusto gid unta after high school mag-apply ko for FA, flight attendant. Ano akong gusto. Oo. Sadyang pandemic man to and ang travel pud ato nga time So meaning dili unta gyud ka mag CMU. Yes, so di nga. Pero nga nung flight attendant, common siya actually. Every time na ako i-interview diri nga mga pretty face like you, you're so pretty. Every time na ako ma-interview nga pretty, tall, FA gyud na ang ilahang gusto, pero wala lang gyud sila'y opportunity pa nga maka flight attendant. Kasi naka-influence or kinsay naka-influence sa imo nganong mag-FA gyud ka? Siguro ang social media gud ma'am ug ang iyang benefits nga akong gakadungog travel allowance ana. Yeah, habang bata pa, why not? Yes ma'am. Diba? So more on kay ganahan ka mo travel. Yes, yes.